Ah, saka! Magpakamatay makakadalon ta ka sa akong paraiso! Awa! Ui, man gud kay ka. Da, tagam! Ay luuran man, kamatay diha. Ayaw mo, biboy! Basi na paluuran diha! Babe, dali na ba? Ay, nasige pang luod, oy. Dili! Nganong nagkapasapas man og ka dire, be? Muna ko pasakitan nimo. Babe, maluoy ka nako, babe. Ulan sa unahan, oh. Mabahaan jud karon. Dili! Bahalag mo baha karong adlaw. Bahalag maanod ko. Basta mawala lang akong problema. Babe, kanang unsa rin imong gipangluuran? Wa man ko kahibaw. Kabalo ka? Naligo ko gabi. Yung sa gibuhat nimo, gitalikdan ra ko nimo. Ay, maon rin to'y sign nimo. Tagiyon ta ka, babe. Naunsa man na siya, oy. Ayaw na, babe. Sakto na. Saksi ang mga isda diri glinta sa akong pagpangluod. Unsa, babe? Saksi ang lintaw isda. Unya ikaw unsa man ka? Bunog? Dili! Gitiwasan jud ko nimo. May pangako na ng kutloon akong kinabuhi. Babe, ayaw. Unsay ayaw? Ayaw kong pugi ha? Kay maghikog ko. Naunsa naman taon niya akong bana, oy. Nagkatiguang, nagkaway buot. Babe, Unsa man? Babe. Tama na, babe. Nako gidala am-am nimo o bugiman og cracklings paborito ni nimo. Ayaw na, babe. Bisan pag usan ako kapiborit na. Dili nakatambal sa akong kasakit sa akong dugan nga akong gibati karon. Babe, tama na. Maluoy kasi mo kaugalingon ang luspad na ka oh. Uli na dito ba? Uli na! Sus, kung ako pala'y baya na, biyaan ko na ba? Uli na dito ba? Bisan unsay bato nimo maghikog jud ko diri og di ka mulakaw. Babe, lami jud kinig bugiman. Kabalo biya ko paborito nimo ni. Tamukaon ko ha, tanawa. Kina. Lami kayo. Bahala ka diha. Di jud ko. Babe, napuno na ko nimo ha. Ganina ra ko sig hangyo. Bahala ka diha oy. Ayaw sa babe, dili ko nimo pugnan. Gibuhat na nakong tanan, pero di gyud ka madaghangyo. Hala, kamatay diha. Babe, balik sa diri ba? Unsa man, naulian na ka kay mobalik ko. Ah, saka! Magpakamatay makakadalon ta ka sa akong paraiso! Awa, ui man gud kay ka. Da, tagam. Ay luuran man, kamatay diha. Ayaw mo, biboy! Basi na paluuran diha!